What's up mga gahi? Tayo ka puya bitaw nga wadyo kay buhaton sa balay no. So unya tagtaod mga gahi kay magkuyog ta to sa kuan sa gym kay kuan ako na doon ang cellphone ron kay ang camera shout out sa akong camera nga gigamit na pud sa wifi. Shout out, love you. Nya kuan day mga gahi mga on sa tagkuan kay igutom sa pa ko'y paniud turon sa naron rasa mga launa kape na ron sa paniud hapon na jud lapas na paniud to, so mupalit sa kugkuan na paniud to, so stay tuned lang kay mga on niya magdungan tagkaon niya, so bye mwah. Buya gid, so wadyo ko gibuhat karon sa kay mapalit sa akong 30 na ko'y 30 dere. Kita mo 30 tara 30, so na ko'y 30 tanaw to sa ako mapalit sa 30. Sana abot ang 30 pesos mo. Sumita tayo na. So stay tuned lang kay kuan lang at ngidi ang kuan ang vlog number 9 na to kay di lang ta daily vlog pero mas maayo magpirmi tag daily vlog no kay gimingaw na jud ko ninyo gid. Kuan day palihog og like and share sa videos na ko dere. Dayon please like sa Bisaya Vlogger page sa Facebook na makita niyo pirmi gid sa Facebook, o kuan day sa na YouTube account diha. Please subscribe lang kay ato na ipirmi atong ikuan kay para natin subscriber dito niya makatabang-tabang pod mo. So stay tuned lang kay hapit ta mo kaon kwaon na to na ko taon ang kaon gutom na. A few moments later. So mga guy, mao na akong sudan karon, nasud akong 30 pesos. Dayon kuan ra ni siya kanang pinobre style, so kani siya kay tinai dugo ko sa laging dugo no, ano man dugo gyapon og tinai. Mao ra na akong sudan nga pinobre murag nabilin sa plastic kang usa ka kuan da ana jud eh. So mga ano ta, enjoy my lunch. Suga na ako mga gahi. So karon tod taon mga dito na tag gym kay gana na kayo. Yeah, gana na kayo kay manam tagkaon, so manag paniud to, so mga dito na tag gym niya. 3, 2, 1. Yo, what's up mga gahi? Ay. Gigpausap jud ko mga gahi kay nasayop gyud siya sulti mga gahi no. So karon mga gahi na ako may go dere. So, Nicolas Borja na Yung Facebook Nicolas Borja nagdali-dali na siya kay nasayop siya ganiha. Kasi nakaganaw siya shout out baby girls mo. So, shout out ako mga Steve Pito. Yikes. Ano si Tito Pito man? Kay, yung mga section na mo, kay STEM. Yeah, grade 12. Grade 12 pa ka? Oh, grade 24 na. So mga guy, ada na siya mga guy, kay single siya, ready to mingle na siya. Ready to mingle. So mga baby girls niya sa mga gahi. So stay tuned lang. Pangitaan niya siya sa Facebook. Kapoy juga yung mga gahi, no? First pa to first. So napay first. Lagyan pa. So pa.
Yo, what's up mga guy? Pando na yung uli, karon sa kapoy na yung guy. Sabi, 2 hours ito nga ko, 2 hours ito. So, ulis ako. So, sige, bye! Yo, what's up mga guy? So, mao na to siya tanan na, daily vlog no karon. So, mao ganay tendency sa mga walay lingaw, no? Nagatuad-tug gym, nagatuad-tug kuan. Sus, puya lagi, kasi kag 30 pesos. So, stay tuned lang sa daily vlog sunod ug atngi ang vlog number 9 og ayog kalimot like and share og subscribe Bisaya vlogger Bisaya vlogger akong balikon Bisaya vlogger.